Number 7, keep in touch with God o padayon sa pagkonekta sa Ginoo. Atong susihon unsay giingon sa pulong sa Ginoo about niini mga igsoon. Ang John chapter 14 verse 21 nag-ingon, ang nagabaton sa akong mga sugo ug nagatuman niini kini siya mao nahigugma kanako, ug ang nahigugma kanako pagahigugmaon sa akong Amahan, ug ako mahigugma kaniya ug magapadayag sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Ug ang Mateo chapter 6 verse 33 nag-ingon, apan mao'y unahan ninyo pagpangita ang gingharian ug ang pagkamatarong gikan sa Dios, ug unya kining tanang mga butang nga igadugang ra kaninyo. Ug ang Philippians chapter 4 verse 6 nag-ingon, ayaw ka mapagkabalaka mahitungod sa bisan unsang butang. Hinunoa sa tanang butang ipahibalo ninyo sa Dios ang inyong mga hangyo, pinaagi sa pagampo ug sa pagpangamuyo, uban sa pagpasalamat. Ug mao kini ang katapusan nga topic mga igsoon. Salamat sa pagpamati. To God be the glory, praise, and honor. God bless everyone.